Serbisyo Angel Radio. Ito na report, Angel Ed, sa imong report, kamen. Duha ka motorista nagbangga, way swerte, patay. Dead on arrival sa Northern Mindanao Medical Center ang usa ka 21 anyos nga motorista nga taga Baraopol, Misamis Oriental human nakaangkon og fatal injuries sa disgrasya tali sa gimanihong rider og usa ka taxi diha sa atubangan sa buhatan sa DPWH Region 10 kon Mother of Perpetual Help Avenue, Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City. Subay sa investigasyon sa kapulisan nga parihong gikan sa patag o paingon sa Bulwa ang direksyon sa duha ka sakyanan o pag-abot sa taxi sa atbang sa DPWH 10 na nag-U-turn kini nga nagresulta sa panagbangga. Gidugang pa nga posibleng kusog-usab ang pagmaneho sa biktimang nakamotorsiklo rason sa pagpilit niini sa taxi atol sa disgrasya. Una niini giangkon sa taxi driver nga wala kini nag-signal light tungod sa kumpiyansa nga mingaw og layo pa ang distansya sa motorsiklo apan wala damhang kalit kining nabangga kaniya. Kini nga balita atod kaninyo gikan sa Ferolino Marketing nga may tigama sa sukang pinasarap ni Biboy. Gikan diri sa lokasyon, ako si numero 4 Angel Edgar Ferolino para sa Angel Eye, Tanang Bayan sa Angel News Patrol. Reporting.